walkingan. Wa jud kay sakyanan. Kuan layo pero okay ra. Makaya ra na ako guys. Kita na kong view. Wow. Oh, may siya Gina oh. Tawa na ako siya nagkuyog sa kuha. So guys, kung sa jud kanindot, dala jud ko ni Ate Gina diri. Kay ako kaya mag-walking ko sa kuha na jud ko City Mall. Diri kay wala may sakyanan, maka-walking jud ka og tarong. Kay kung dito semi sa Emily may mag-walking pod. Dili ka walking tarong kay tungod sa kadaghan sa iro. No. Lagi kay tao diri. Wala pa yung mga balayan ni diri guys. Makasulod pa mi diri kay di pa man kayo kuan. So karon magtas-tas na mong step ani. Kayo ito siya sa kanindot ang banderia ang ilahang view pag madibilog na ni hunaan na siya ikuan na ni siya mga balay-balay gwapo na po dili na po ni sudlan. So guys kanili ang sapa kanang sapa kunik na sa Bangkiruhan River ba kani nga sapa kunik ni siya sa Bangkiruhan River. Mao dito ang kuan tulay taas kayo kay kumubaha dili kayo sila kuan ba dili kayo maabot og pag mubaha di kayo maabot. Gibian ako kauban nag-vlog. Grabe jud no. Taas jud imuhang kuan diri. Ang imuhang baklayonon. Imuhang walking. Kay hayag-hayag na kaya. Alas 5, 5:15 namin nagkuan. Nakaabot diri Gikan mig Emily. Pabalik na pod baklay naman man. Pero manakahin namin pag-abot dito. Kay taas naman kayo ang baklayonon namo. Pero grabe, sulit. Muna yung kuan sapa sa Bangkiruhan River. Connected na siya. So, wala yung syudadis, no? Tsaking nga na mag-walking. Mao na, diri na sila nagkuan og flood control nila nga. Sige, fiksyon nila diri. Wala siya nagtanaw kung sa kanindot ang kuan sa Davao no. Unsa kanindot ang pagkuan ni sa flood control diri pero ang tanawa sa Luzon kung unsa ba ka kuan ilang flood control dito. Lubak-lubak. Pangit ang dalan. Mo nang ilahad yun ang kuano nila diri ang Davao kanang murag dauto nila ba. Nadili sila kadaot. Di man sila makadaot sa mga Duterte kay wa man sila mga ebidensya kay kuan. So sa kuano mao diyan ang lake sa unsay pangalan ani diri te? Sudadis. Mao diyan ang lake to sa Sudadis. Connect niya dito ang sapa sa kuan sa Bangkiruhan River. Kaning diri, guwapo kay ba? Kung say kagwapo ang view diri sa Sudadis. Sa among giwalkingan no. Hidala jud ko natin Gina diri kay para makatan-aw ko kung unsa ka kuan ang lake ba. Lake man ang tawag ani diri guys. Kani. So diri mi nag-walking di ay sa Sudadis. Then gilaag na mo pud ang lake nila diri. Tara. Hayag na kaayo no, wali na pud mi kay gawas na si haring araw. Diba? Grabe kung sa kanindot. So, ba, kinahanglan makabalik ko diri kay diri mag-walking. Kay guwapo kay walkingan.
Smiling lang tanong. Wala ba tayo tulog. Smiling lang yapon. So mga to guys. Bye bye. Uragan salamat. Please follow and share. Comments down below. Binablog Igos, follow for Facebook page and YouTube channel Binablog Igos. Dagan salamat ug maayong buntag sa tungtanan.